Planong pagtangtang sa mother tongue nga subject sa grade 1 hangtod 3 gikalipay sa ubang mga magtutudlo sa Zamboanga City apan pipila ka mga ginikanan dili uyon. Ang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Tuig 2021, gisugdan ang pagpatuman sa mother tongue isip usa ka subject sa grade 1 hangtod grade 3. Apan karon plano sa Department of Education nga tangtangon ang maong subject kay sumala sa ahensya. Mauna ka na ang lingwaheng gamit sa mga estudyante. Busa, inay mother tongue, igahin na lang kini sa reading o math program sa ahensya. Sa Zamboanga City nga Chavacano ang ginatun-an alang sa mother tongue subject, gikalipay ni grade 1 teacher Emily Baguio sa Southcom Elementary School ang plano sa DepEd. Nahihirapan talaga. Kahit ako as a teacher, I'm not fluent in Chavacano. So kailangan ko pa mag-study. Dakong tabang sabkuno sa mga estudyante nga makabalo mobasa o magsulat kay lakip kini sa mga problema sa mga tulunghaan karong mibalik ang face-to-face classes kay sagad sa mga estudyante di kabalo mobasa o magsulat. Very thankful ako kay ang mga bata at least na kuhaan ang burden namin. So, imbes na doon kami i-focus namin doon, pwede na kami makakuan sa reading nila, sa writing, pati sa math nila. Suportado sab sa principal sa maong tunghaan nga si Maria Daisy Ebrada ang planong pagtangtang sa mother tongue subject. Ilabi pa nga daghan sab og Muslim ug Bisaya speaking students sa syudad. As per experience, I was assigned in Muslim area. Bienlisod gad mga bata ko na sa mother tongue, as well as mga parents. Yama-yama, ma'am, kimodo este, ma'am, ko sa meaning deste. But we do not have we do not have the choice. Pikurakat kami aprende kay taligad sina curriculum. Apan dili pabor ang ubang mga ginikanan sa mga estudyante sama nila Normalin Durano ug Nur Aina Jalis nga pulos mga tausug. Maganda yun kasi para alam nila yung mga salita na ba. Hindi lang puro Tagalog. Gusto ko rin para matuto mga bata mag-Chavacano. Hinuon mipasalig ang ubang magtutudlo nga tudluan gihapon og Chavacano ang mga estudyante kun ugaling matangtang ang mother tongue subject. Kauban si Alte Rosales sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.